everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ni Marua. Dili nila imuan og talaan ang ilang gahom. Ilang gisuwat sa ilang panumduman. Ug dili sa usa ka papel nga mabasa sa uban. Busad nag-usik-usik lang kamo sa inyong pagpangita sa diary ni Marua. Kay wa siya diary. Kana ang nasiguro ko. Noy Maning, may balik ng higda si Marla. Noy Maning, may hila ka? Ilja naglibog na ko. Ug nahadlo ko. Unsa? Nahadlo ka sa kagalingon ni mong anak? Oo. Oo. Abot. Murag dili na gid siya ka nang naghigda sa saog. Anya, surrender na ka? Dili. Bisa pag nahadlo ko. Ganyan na mabalik na ko si Marla. Pero dili ko mo nung pagtuki kung unsa ginahitabo sa unang panahon. Sa panahon pa ni Marua. Busa, ipadayon ang papangita sa diary ni Marua. Tuwi ko, Gabriel. Why diary ka ng barangan? Kung doon naman sila ilistahan, pero ang ilan ang mga gamit sa pagpamarang. Maura ka na. Pero diary, nakasiguro ko nga wa. Lo, ayaw intaon kong libuga. Wa daghalib po ka, Gabriel. Isultihan talang ka sa niya sa kung una-una. Kung sa mga butang nga nakasiguro ko, busa unungan na rin ang pagpagita sa diary ni Marua. O ako ang tabangi sa pagpatay ni Marua. Dili, lo. Di ko musugot mahilabtan mo ang lawas ni Marla. Gabriel! Kung tinuod man nga si Marua ang naghari karon sa lawas ni Marla, bahala na. Naglaong pagyapon ko. Nga mabawi ko ang iyang lawas. Busa ikaw. Pasayloan na lang kung nga di ta ka matabangan sa imong gusto mahitabo. Kung bao ka niya. Ihatag dahil na ko ang kalabira nga wayo. Unsa? Mao na ka na ang akong pangiyoon nga imong ipadala sa ato. Ang kalabira nga mong nakita nila nining Villa. Unsa man nimo ang maong kalabira, lo? Kung kang Marua man ng maong kalabira, kinahanglan dili makita ng yago. Unsa? Ganun ba ko makaklaro, Gabriel? Gituyo og buwag ang ni Marua. Mao nga wa na kanang maong Pero, kalabira. lo, nakasiguro ba ka nga kang Marua ka ng maong kalabira? Dunay lain nga energy nga naa anang maong kalabira. Busa na siguro ako nga kang Marua na ka na. Busa ihatag na ka na ko. O sige, kung mo na imong gusto, ihatod ka sa ato uban anang kalabira ni Marua. Pero paabutan na lang ko sa ato, lo. Mahimo ba, lo? Ayaw na lang una pagsuod sa Villa. Kaya nasuko ni mo gayo si Noy Maning. Sige. Kuhaan ang kalabira. Ihatod ko sa ato. O sige, lo. Noy Maning, niya mas karaan pang mabutang diri sa labing ilawom nga mga tumpi iskahon. Ato lang pilian, Elgin. Mayo unta, kung makita lang yun nato ang diary ni Marua. Pero, wa man ka maniguro ng imong iyan nga dunay diary si Marua. Wa, pero posible lang nga doon na. Busa, mamasin na lang ta. Kaya kung makailan na ta, kung unsag yung matanga sa barangan si Marua, sayo na lang kayo na to ang pagsumpo niya sa pagpagkabuhi niya pag-usab. Oh, Noy Maning, ako na lang mga ipasaylo sa ibuat ni Lolo. nagasabot ko si mong apuhan, Gabriel. Ug hangyo na sapa. Nga ayaw na siya pasudla din ni sa Villa. Ay, kabala ka, Noy. Ako nang ihatod si Lolo sa amo. O misaad siya nga, di una musuo din ni Villa, pero may gihangyo lang siya. Unsa ka na, Gabriel? Ang nakuha ninyong kalabira ilawom sa Villa, gusto niyang dadoon sa bahay aron bantayan. Unsa? Pero, mamiligro imong apuhan sa mong kalabira, Gabriel.
O ganun na kasiguro man ka. Unsa may mong kadaot sa mong kalabira kang lulo? Kang maruwa kining kalabira. Ug wa ta may baho kung unsa sab ang naa sa mong kalabira. Way o ang maong kalabira, Elgin. Di siya makahimog daotan kang lulo. O gawas pa, masuhitos lulo na ako sa mga kaibulungang mga butang. Busa mo hangyo ko. Nga ato na ni ipada ni lulo, aron siya na gud ang mubantay ni ini. Oyon ko diyan, Gabriel. Salamat, Noy. Ubalik lang dayon ko. Ihatod ko lang sa amo si lulo ug ang kalabira. Noy, wa ka kamasayop sa imong pagpadas kalabira sa tiguang? Wa pa tabakaw na una kung usaw na maong kalabira. Musa, mao na kinihatag tang kalingawan ni Lolo Paulo. Aron di na siya maguna-una pagpatay ni Marla. Tuod sab no? Sige na, Elgin. Ipadayon ta papangita sa diary ni Marwa. Lo, asa mi ako ibutang sa akong gisudan sa kalabira, ha? Sige, flash na diyan sa lamisa. Unsa? Diha gyud sa atong kananan, lo? Oh, mas maayo diha kay makita ko siya sa tanong ngayon. Kailangan lang mabantayan ko siya. Oh, sige. Ikaw may bawlo. Butang. Pero lo, wa pa ka ni kago o maong kalabira? Kung magunaw na tagkakaw, wala tayo mahimo niling talag sa ang tahas nga itong buhatunon, Gabriel. Kining, lo, kanus ka lang katapusan mi kaon? Nga, no ba nga nakapangutan na kamanana? Ha? Naniguro lang ko, lo. Kaya tingalig balibog ka nang imong pagsigi gunahuna sa atong tahas kung wa kay hustong kaon. Ay, kabala ka, mukaon ko. Maglungag ko din siya ito. Pero yun na pagod, lo. Usaon gina nimong kalabira nga way ulo? Ipalayo kang maduwa. Usa? Sige, kuhaan dito ang dakong pising nga nylon. Aha? Unsa to ni mulo? Ikapo sa ng kalabira nga naas lamisa. Unsa? Uy, lo. Kalabira namin tao na lo, niya imo pag yung kapuson? Oo, wa pa man ka na kumasulti sa gitugod firme ni lulugin mo na ko sa una. Ha? Sa unsa man na lo? Kung magatubang kang mga imposibleng mga butang o mga itabo, kinalang paminaon mo ang imong huna-huna. Unsa? Uy, naglibog, nagigulo. Kung unsa may musantop si muna-una, samtang may gibuhat ka, kinalang buhat nini mo. Labi na kung emergency kini. O pagpanagal. Mao ba? Ug mao na ang kalit nga misantop sa muna hunalo. Nga gapuson kining kalabira nga ni Aslamisa? O busaliw niya kuha niyang pising nga nailon, kaya kung igaid kining maong kalabira. Nanalo, nagapos na ginatong kalabira lo. Mero, dili ka na magkabalik sa imong kaugaling lawas. Di na sana siya makabalik di aloy, kaya wala naman na iyo. Kinahanglan din na makita ng uo niya maluwa. Ay, posible na lo, nga makit antong o. Kay dugay na kayong panahon nga nawa ni. Pero, unsa kasi mong pagtuo lo no? Ang katarungan kung nganong gibuwag sa iyang o ang lawas ni Marwa? Aron di na siya mabuhi o balik sa iyong kaugalingong lawas. Unsa? Apa na si Marla nga na tao, aron sudsan sa daw tag espiritu ni Marua. O ka na ang atong problema. Ayaw na ka nagproblema, halo. Ayaw na problema si Marla. Kana na lang kalabira ang bantay. Husto ka. Kinahanglang bantayan ni, nga di maduol kang Marla. Magita nakit ang diary. Bitaw, hapit lang na to mahurot og tanaw ang tanang karaang butang ining atik. Pero may butang nga, mahimong gipanagihan ni Marwa. Buti pasabot. Nga, gilubong hangtod iya mga butang. Ug hangtod na yung diary. Kung doon naman siya diary. Pa? Marla, Marla, may kiring bata ka na. Noy, ay lang kayo paduol niya, Noy Maning. Aha? O ganong di man nimo paduulo na ako ang akong amahan, Elgin. Ha? Kuan, managana lang ta, Marla. Apa maning, naglain ng akong lawas. Oh,
O, nahibaw ko. Gigutom ka na sa tingali. O sa man, mukaon ka? Dili. Ha? Naglain mo kayo mong lawas. Mas may namukaon ka. Kay, gisukar mo mo ang tanan mong gikaon ka ganiha. Dili ko mukaon pa. Kuan. Doon na lang ko ipadahan mo dinhi sa taas. Unsa man ka na, anak? Ang kalabera nga way o. Ha? Nganong gusto mo kang dadon din ang kalabira? Wa ka mahadlok ini. Kinahanglang makita ko siya. Unsa may nakapausap sa mong hunahuna? Di ba nga, di magkaganang mutan o sa kalabira? Mahadlok magado? Mo nga, amo ning butang sa gawas dito sa sala? Nausap ang akong unahuna. Kinahanglang makita na ako ang maong kalabera. Unsa? Nganong ganahan magkamutan os kalabira? Wa ni o. Kinahanglang makitaan ang o ini. Usa? Nahibaw ka nga, wa ni o? O. Wa ni o, dili ba? Nakita din ako. Oy, o. Kuan. Unya lang ta magunaw na ng kalabira. Oy, Marla. May tingali nga mukaon ka. Ang kalabira ang gusto kong makita. Sige, ako ipakuha ang kalabira. Mara, anak, sigurado ka nga, wag ka gutuma? Wa lagi pa. Gusto lang ko nga makakita sa kalabirang oy, o. Sige lo, mula ka na ko. Sige. Okay nilang ibutang si Muno na gabli. Aroy babaw ang tawahanon mong gugma kang mala. Ayaw kayo. Kinahanglang patyon mo ang iyang lawas kung dili mo na mapungan ang itong nga gahom ni Maro. Di ko mo pasalig ni mo ano. Kinahanglang gamito ni mo ang imong utok labaw si mong kasing-kasing kapril. Mao ka na ang purpose nining atong pagpakabuhi ning kalibutan. Sige na lo, mula ka na ko. Ikaw na'y bahala din sa ato. Maro. Maro. Dili ka na mabuhi pa. Pinagi sa tinuod mong lawas. Kanya ang ipanikoro ko. Kinahanglan makabalik na ko sa bilya. Ipadayon ang mga papangita sa dayari ni Marwa. Gabriel! Elgin? Oh, ano may gawas man ka sa bilya? Oo sa man, nakita na ba ang dayari ni Marwa? Wa pa, Gabriel. Lain ang kutuyo ni mo. Ha? Oo sa man na? Nangita si Marla sa kalabirang wayo. Unsa? Gusto rin niyang ipada sa atik. Gusto siyang matanaw sa kalabirang wayo. Kay gusto niya pangitaon ang uni ini. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.